Nagsubang ang adlaw, bagong sugilanon. Paglaom sa dughan, kusog nga pamalandong. Bisan pak, Mga laagan, ugma ng adlaw ang Love Ko Imo Bantuanon Mixed Rain Run 2026. ang kanunay. Daghang pagsulay ang muabot sa kinabuhi. Nga gipaluyuhan sa Bantuanon Council, alayo na usab kini Mapil sa 36th Araw celebration. pandolan, adu Karon usab nga adlaw ang release sa Rice Bib sulod sa Bantuanon Barangay Office. walay kasiguruhan. Ayaw tubuti nga mahugno ang kasing-kasing. Kita-kits runners, Aoy tinugang every step forward is a victory over yesterday's limits. adunay padul